paakyat sa dam. Di bali mapangkog basta marugyan tumbahan. Kamu lang ugaring ang nakikita ko on sa diri ko wara. Kagayon. Magayon ang pagkitaw ng turog-turog. Hello. Yarada na ho, sinda. Ay, kagayon. Hello, ya dinandam. Hiningal ako. Kagayon. May nandam. San abuyog. Hello. Hiningal ako. Hiningal ako. Kaya nga anak ko nag-upod pa kadi kay bibidyong kuan ano. Ay kagayon. Ha? Makadi nga ni ako. Mapod lang. Uy kaganda. Yada nga ng pantanom ho. Yadi na kuno binura kuno niya diyan. Gagamiton di na kagingking. Yadi kuno kay susit kaya ibig an arrange din kagingking. Kay maarko kita di man paarko tabi. Matabo anay ko kay ma-limpia ako. Makain ka na. Matabo ako daw. Diin. Din ka matabo. Ma-limpia ako sa Daho sa dam? Oo, sa dam ka matabo. Kadaw. Kaganda. An mga garden. Kamatis. Kamatis. Ini kamatis. Maano naman kita. Mahalik naman kita, manayunday ko na kita. Kagayon. Kanin ini na ano na may ay kagayon na sa diyo, nagbururak na. Kamatis. Ay kagayon. Kagayon nga ni. Ay bulik mo. Ay sorry. Ay kagayon makikita maruruyag sa disitin. Video ini. Hantak. Hantak. Hantak ka mga gayon. Kaganda. Sabay magkidulong dalagan. Ang talaga mo. Ikaw man sige tawag to. Kailangan kita ko dito. Lain timbang. Kamagayon na buhay ng kalabasa.
Tako daw didi makandi ako sa kalabasa. Pupunta tayo sa kalabasa. Mainit kaya wato makantos. How beautiful. God's creation. Ay, kaganda.